grabe. Sugan ako dito sa kamistahan na tumili. Grabe, bungga nyo kay Mohanda si Kuan ba no? Daddy Gomes? Grabe kayo, tulo ka litson ba? Grabe. Nakadala ka to? Wala ko kadalaw ka na litson. Piting busugan na nako. Pero, Look, tatak. grabe. Nagkuha pa kag durian dito. Oh, panghimagas ba? Yati, may pag nagkuha na po kag manggugriham dito na. Pero Sabi sa iyo eh. busog naman kay kami, bukaon ka na. Lain mo kina sa lawas na. Wala sa lawas sinoon. Kalami ana? May agad. Na, ito kong kaon na no. Ikaw kaon ka na. Dili po. Busog na kayo mo. Mm, Kaya busog hadlok mo na. masakit ang tiyan. Busog na kay Busog Miren. kayo. So, ano, sakit ang tiyan. Binuang. Na, madaot yung ka na do. Maglain yung lawas. Huwag yung mutiyan na na. Mag-igit-igit pa ka. Tuo magkana uy. Importante busog kay ka kasi gutom kay ka. Bahala ka diya, Mils. Basta kung di ko mapatuntuan ng durian na sakit na sa tiyan. Makalibang-libang na. Bata. Palit ka kang tambalan na para maayo mo tiyan. Sige, banat yung kaon. Okay, tay sa koy murag tama juga koy. Hanawa, ulit manggod ka. Kasi sa kabusog ra siguro ni ay. Kabusog, bawa na na yung resulta. Magsakit-sakit na ginay mong tiyan tungkol na ng durian. Patay na. Wala ba? Kaya koy. Dito sa kabay murag vertek man koy. Okay. Asa mo dapit magdap ni koy. Tuwara, nangita, nagkalibangan. Iskat yun yung tawaran, di mong gumutuo nga makasakit ng tiyan. Grabe, ang ulo ni mo, Prel. Naligo po, mas pa naman ka. Ay na, Prel! Pamumanog mata, diretso bangon, mo ilay ligo-ligo. Pwede kayo umla, no? Ah, binuang. Damula, guro, mahugdog mo. Dugmon, oh, tek-atek, di mo nakas pa ko, Jeff. Langag, di naman yung magdugmon, Prel, nga suot, naglabunon po. Eh, ilong-ilong dira, tanawar yung ulo. Oh, klaro kay di nakas pa. Sip una, ning gahe. Lumakan, mo, Prel. Uy, Isipod ko. hindi nailam po mo si... Ay, bumak-bumak. Mimpura man is pamilyang taas ning duanga di. Hala, nakoy kaila, tong taas niyang pamilya. Ay, kailan mo ko anak, kato man tong taga-Bilyo, nga si ulit pangalan. Kisa, sige, taas day. Naglibog, jugo na ba? Ay, si Kapila Jib, umre, kabalo di ay. Taas, good Jeff, taas, og zip-on ba? Unsan, matabang nga, kayo. Nilagay mo zip-onon, pero mga buogon mo. Buogon. Ay, nagsipunan, mas di lang buugon. Bato ka bungol ni buwang. Bungol ka, boy. Kaya na siguro ko. Isa. Nimbot mo ako badibo bay na. Mo ako paminaw bay. Para magday something dire. Ito bahala na oy. Uy, mo. Isa man eh. Ngurong kisa wala na ko sa Tanong ginawa ka malibang. Damat na kayo ka. Si bata nga. Agay. Lapit ko sa matulong balhin mako. Diya na mo kung tunalibang. Kailan mo ato? Dama ka ato eh, ni adto ra man diri kalit og tuwad. Mo gani no, awa di nakatilaw no sa akong sipa noon. Bahalag bogo, sa di patagang tuwan. Ay! Kawa to ganihay nga nang naabot mo kalit dito bay nga naram ako dito sa may punuan sa mangga na libas. Unsa naman ay pertil maghihiap ang daro no? Unsan mo motora ni ay? Dili na lang sa siguro ko eh. Oh shit! Hoy, kinsa mo sa problema nga mag mag-adra? Wala ka mga Kinsa ka? Hoy! Yate din na lang ako malibang. Uy, katagaling ko na ako mabalin. Makuglaing lugar.